usab atong eleksyon. Daghang kandidatong magpasikat karon, atong pilion ka ng astigon, ug sa Dios mahadlokon sa raol. Kahinumdum pa mata sa una, daghang kandidato nga perting buutana. Musta ang Pinas ug ni asin suba, siya po nagkalat ug basura. Nganong di nato karon ipadayon, nasugdang pag-angat na sa atong nation. Inday Sara Duterte Carpio atong awhagon. Sa raol atong paglaon, padayon pag-ahon, ang mga kalambuhan na sinati karon. Sa raol dunay kaisog, igong habilidad, pagsumpo kung may sayo ng mga inuhatan. Sa raol dunay kaluoy sa mga katawan, mandato o pobre nilisod kapasagdan. Sa raol kaisog, sa raol malawod, sa raol may kalidad, dapat magkahiusat ang tanan. Unta kita karon makaambuna sa mga kalam